mga kabayos, mga suki, mga malingit, ulit na may karon. Malingit sa mga kumpra. A few moments later. Duha. Ano mo Hello mga kabayos, mga suki, palit na akong mahal kinabuhi o kuan, quick. Nagpalit siya. Hindi ka buhi. Hindi ka tawa. Quick. Nantindira ako, gwapa kayo. Mga tsoko. Sabi tang ganahan mo palit kay smiling. Ali lang. Smiling kayo. Pagkapin pa kuno pagkapin. Pagkapini ang tao ng mga estudyante kay ang estudyante niya kapoy may eskwela. Ay, luto na rin, ha? Luto na, dali na. Ismaila na niya, wala, luto na. Pila ka ba kay mo ate? Singka lang. Uy. Singka rin. Palit sa mo. Ano sa mo doon kay... Hindi na kung smile ang tindira. Hindi ko kawan ko na. Tigla, bulo. Asa ulat? Lasal. Tara yan. Ano, di mo. Basta mo. Ano? Okay, just yung isa doon. Nilang kuan sa kanang anak ka na? Kalate. Kani? Ribola dyan dyan. Kanong serve tea. Buhay mo. Kawan ni Ikon. Kawan ni Nalan Ikaw din. Unsod. Yan. Tanaw na nagkanon nun. Kasmito ni Gusyan. Atan. Bigla nagluto. At inito naman din na. Dagan yun mamalit basta mag-video ta. Nanipok mo kung sila kon. Gabayran biyata na. Viral. Mabayral juga gid kay pag makatilaw lang sa imong luto, mabalik-balik sila diri. Ay, sige. Lami pa yung tinira halang ate. Ang tindira mo lami di ay. Dili din bligya. Kuya rin mundo ayaw mo. Boy, gini baboy itu. Boy. Ikaw. Hello mga kabayers, mga soki Dakuan na ni mo Nisli. Ay, Nisli oh. Nisli na ako. Kinsa na? Among silingan. Korte tambukan Nisli. Hello mga estudyante. Subscribe ko sa akong YouTube channel mga estudyante ha. Yes. Botilya Bisaya Story. I-search lang niyo ha, Botilya Bisaya Story. Botilya? Oo. I-search lang niyo sa inyong I-subscribe din. Yeah. Botilya Bisaya Story kanantil kuan nga gahi ah. Ayan ang ay kay kuan di mo. Nya is lang dito story. Botilya Bisaya Story. Yeah. Subscribe na may daanan na. Subscribe kay. Yung balay, yung ato, malit yung botilya dito. Manuroy mi. Wala yung botilya, tiguma lang sa lata, plastic. Nagkatawa niya. Nagkatawa. Gana din. Okay na dong, isulod mo sa YouTube. Okay, mga kabayers, okay na kamo sila. Napa, mga estudyante Okay ra dai, masulod mo sa YouTube dai. Okay ra. Tanawan ninyo dai kan Botilya Bisaya Story, makita mo dito na 'yon. Nalok siya. Botilya Bisaya Story. I-search na ninyo. Subscribe na lang ko. Tanduay. Ami mo rice kira mga batanon de. Lagi Botilya Bisaya Story. BO. Na Para- napilong mi kang boy tapang. Para makita mo dito kung unsa gyud mo kagwapa ha. Ha? Pindi? Napindi siya? Boxing. Kagahapon man ba? Ano si- Kagahapon? Boy, ungas yung kontra. Oh, Saya yapon. Dako katong lawas sa kontra. Amo ba? Lawami katanaw do. May katanaw di sa mong amon ta tong sundan ang tanaw mo sa mong kuan. Sige lang kay mo tanaw ra mi. Ala napildi gid ay siya. Napildi gid ay si kuan. Bitapang. Sus, idol ba na ako sa Bitapang. Pero okay lang yapon. Napay daghan mga kuan challenge ninyo. Mga
Sa may YouTuber. challenge. Musaon ka sa kwan. Sapa. Ay kalimti niyo ha, mga estudyante ha, mga girls. Okay, master ko na siya sa YouTube. Ay kalimti, Botilya Bisaya Story. Pag search niya, makita ninyo ang duha ka mga legend. Duha ka legend na nga makita Tanawa, ninyo. naglisod ng ganyan tindira. Kini siya agad, magkini siya yung number 1 mabutang dito. Ako ang ibutang dito sa akong ngala sa akong vlog. Nakahapit gud mi sa guwapa nga tindira. Dito kami sa kaking karon. Guwapa, magkaintindira. Unsa na lang kaya nag-vlog. Mga tigols. Balihon lagi dahil lagi kay oh, mamahon na tong di kitang smile kay para di maklaro. Udong dali dong. Kay gitras lang kwan ko dong. Sige dong, sige dong. Oh. Ito kay para makita ka dong sa kwan dong. 7 na rin eh. Naglisod na galing siya kwan no, di ba? Alawa. No. Wa pa may mag-video, dili gid magagal ang imong halin. Oh, pero okay ra gyapon kay lamay nag-subscribe sa muang YouTube channel. Yan. Pasalamat ka ni Kuan Guapings. Oh, kana, luto lang imong gi-order. Aw, dili rin mo. Anten. Pero sa ilaha din ang Kanina mga man ako. Nanate ako nag Salamat sa inyong panood, Hello? mga kabayos, mga suki. Ako Okay. katawa.